Brad, sa kasulti ni mo sa to ang event ron, Brad. Okay, Kyo. Okay. Okay kayo. Kyo. May hapon, ma'am. Napurugtaro ko. Ay, ma'am. Hindi na pusil na ko. Busil langgam. Pamusilog langgam. Ah, Wanda. lingaw-lingaw mo ba? Sinapuri. Salamat, ma'am. Salamat. Salamat, ma'am. Okay kayo. Okay kayo. Vlog na to, bro. Naya mo ang gitarista, no? Taas kay armas. Itlog nga lagas. Itlog nga tigas. Ay, kusog. Ay, susuon. Kusog pa kanon.